Mga igsoon karon nga video maghisgot ko mahitungod sa grasya. Grace mo ni ato ang topic karon. Kaning grace daghan kayong nagwali ani mahitungod sa grasya unya lahi-lahi ang pagsabot. Pero kani akong i-share ninyo nga mahitungod sa grace. Pasabot na to ni uban sa tabang sa Ginoo, giya sa balang espiritu. Masabtan na to ang grasya pinasikat gyud sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Mao nga unsa man ning grace? Ang grace igsoon ang meaning sa grace uban ang grasya mo yung sila kinig manugab. Grasya sa Dios. Mas lalumon pa nato pagsabot unsa ning grasya, unsa ning grace. What is grace? Grace is unmerited favor. Unsa man ang unmerited favor? Receiving something good despite not deserving it. Mudawat ka og maayong butang bisan dili ka angayan nga mudawat niini, dili ka deserve. Muna ang grace. Ang grace, ang grasya muna siya ang forgiveness, pagpasaylo, showing mercy and pardon. Pareho bitaw sa kuan, pareho bitaw ni si ay na akong anak, hello, dari tanong dari. Durag na nisaka na kay magkuan siya. Matulog na. Okay. Balik ta. Si Barabas na ito, si Barabas. Si Barabas, makita nato nga gikaluy-an gyud to sa Ginoo. Gigrasyahan sa Ginoo kay imbis siya mo'y makasasala, siya manoon mo'y gibuy-an. Og si Ginoong Hesus nga way sala mao noon ang gilansang sa cross. O nga makita po nato diha po ni Barabas nga dunay unmerited favor. Dili unta siya ngayan nga paboran, pero nahimo siyang gipaboran tungod sa grasya. Mo nay grasya. Tanaw na to, ang grasya, kindness ni siya, displaying compassion and benevolence. Pagpakita siya sa lawom nga kaluoy nga kuan ba nga gihatag lang sa Dios ang lawom nga kaluoy. Dili dapat unta kaluyan pero gikaluyan. Mo na ang grace, mo na ang grasya. Ang pinaka meaning sa grasya mga igsoon makita gid nato na sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Kay kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Atong ablihon. Efeso kapitulo 2 versikulo 8 hangtod sa 9. Ingon re, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kinidili sa kaugalingong kahimuan kinihatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Mo na ang grasya. Ang grasya sama sa kaluwasan nato, grasya na sa Dios. Dili atong hinaguan. Lahi ng hinaguan kay kung hinaguan suhol. Ang grasya unmerited favor siya. Imbis dili unta ta angayan nga maluwas, di unta ta angayan nga magrasyahan tungod kay makasasala ta. Liman ka ha, imbis si Barabas mo'y ilansang nangutan
Kinsa man unsa may buhaton nato ni Jesus, ilansang sa cross kay si Barabas buhian. Amo na grasya. Iyon siya, for you have been saved through faith. Tungod sa grasya sa Dios. Maluwas ta pinagis pagtuo tungod na sa grasya sa Ginoo, tungod sa iyang labihan nga kaluoy kanato mga igsoon. Nya kaning grasya ginadibatihan ni sa mga pastor, sa mga Kristohanon, kay lain-lain og pagsabot. Namay kuan na may mga panultihon sa mga preachers o sa mga Christians. Ingon sila, okay ra kuno og makasala kay grasya ang Ginoo. Okay ra magpadayon, okay ra magpakasala kay grasya ang Ginoo. Napoy mo ingon, kay kung dili na ta makasala, mura na ta og Dios. Ingon sila, unya na kuno ta mahingpit og naa na ta sa langit. Ay wala kuno'y perpekto na to. Mga kaning mga panultiho na, ato ning tubagon. O, parehoan eh. Ingon ang mga kasagaran, nag-ingon, okay ra og magpakasala kay grasya man ang Ginoo. Unsa may tubag ane. Ang tubag ane, makita nato sa Roma 6:1 hangtod sa 2. Kay kung mutuo ka ning sultihan nga okay ra og magpakasala kay grasya ang Ginoo, magpadayon jud ka pagpakasala. Pero kung nasabtan nimo ang grasya, ang tinuod nga grasya sa Ginoo, so man ang grasya sa Ginoo, nagpakamatay siya sa cross, nagpalansang siya sa cross para sa ato ang kaluwasan. Muna gigrasyahan ta bisan kita makasasala, gipakamatyan ta sa cross. O unsa may tubag ani? Naningon man sila okay ra og magpakasala kay grasya ang Ginoo. Makita nato sa Romans chapter 6 verse 1 to 2. Ingon siya, what shall we say? What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? Magpadayon ba ta pagpakasala aron ang grasya mo dagaya? Ingon siya, dili gayod. We are those who have died to sin. How can we live? How can we live in it any longer? Namatay na ta diha sa sala. Unsaon man nato pagkabuhi nini? Pagkabuhi sa sala. Ang mga gigrasyahan, ingon sa Roma 6:1 hangtod sa 2, patay na sa sala. Dili nang magpadayon pagpakasala kay gigrasyahan. Napoy mingon nga kung di na ta makasala, mura na ta og Dios. Ang Dios ra kunoy dili makasala. Ultihan ta kay igsuon ang tubag ana, makita nato sa ikaduhang Korinto 7:1. Yun diri. Sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad. Sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas og espiritu, og hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Hingpito nato ang atong pagkabalaan diha sa pagkahadlok sa Dios. Muna ingon sila, kung di na ta magpakasala, o kung di na ta makasala, mura na ta og Dios di ay. Maliwat biya ta sa Dios mga igsoon. Muna ingon siya kay nakabaton man kamo niining saad, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas. Sa may makapahugaw sa lawas, o sa og espiritu. Sa may makapahugaw sa lawas og espiritu, mao gayod ang sala. Og hingpiton ta ang pagkabalaan. Kinanglan na atay hingpit nga pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Mao nga tungod sa grasya, pwede ra gyud tag dili magpakasala.
Ingon sa unang Pedro 1:16, ingon sa, be ye holy, for I am holy. Pagbalaan ka mo, sanglit ako balaan man. O nga, unsa pa? Kasagaran manggod sa nagpasabot nga ang grasya okay ra og padayon makasala. Kay ang Ginoo grasya naalang sila kaugalingong explanation sa ila kay natural tao. Muna nga makasala gihapon. Pero ang unang Pedro, kung tanaw na to sa Biblia, nag-ingon gyud. Ingon gyud ang Ginoo, be ye holy, for I am holy. Unsa man ang holy? Holy din ang tao nga nagpadayon pagpakasala. Kay unsa man day mabuhat sa grasya, kaning grasya igsoon, dunay dako nig kahimuan sa ato ang kaugalingon, sa ato ang espirituhanon nga pagkinabuhi. Unsa may tabo kung madawat na nato ang grasya sa Dios. Iyon sa ikaduhang Korinto, unaon na to ni sir. Ikaduhang Korinto 12:9. Makita na to nga ang Ginoo muhatag siya og gahom. Tanawa ha? Sa ato ang mga kaluyahon, tanawa. Atong ikaduhang Korinto 12:9. 12:9. Iyon dari, apan siya nag-ingon kanako, ang akong grasya igo lamang kanimo, kay ang akong gahom ginahingpit diya sa kahuyang. Sa ingon ni ana, labi pang igakalipay ko di ay hinoon ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kahuyang, aron ang gahom ni Kristo magapandong kanako. Madawat na nimo ang grasya sa Dios, doon na kay gahom, nanay gahom ni Kristo nga mutabang nimo diha sa imong mga kahuyangon. Abangan ka sa imong mga kaluyahon, sa imong sala, dali kay ka makasala, sa mga buhata. Kabangan ka sa Ginoo. Tagan kaniyag ang gahom niya mo'y manglihok sa imong kinabuhi. God's power is most evident sa diha nga naa ka sa kaluya. God's power is most evident when we acknowledge our weakness and rely on Him. Sa diha nga mosalig ta sa Ginoo, acknowledge nato nga wa tay mahimo kung wala siya, makaya lang nato ang pagbiya sa sala tungod sa grasya sa Dios. Sa may giingon sa Unang Korinto kapitulo 10 versikulo 13. 10:13. Ingon dre, kaninyo walay makaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maanto sa tao. Ang Dios kasaligan ug dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw pa sa inyong kaarangan. Apan uban sa pagpanulay, siya magatagana usab og lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Kung naanay mga pagsulay, panulay, kung dunay sala sa laktod nga pagkasulti, nig dunay sala, tagaan ka sa Ginoo tungod sa grasya sa Ginoo. Grasya man na sa Ginoo, tagaan ka og lutsanan nga makalikay kaning salaa or makaya nimo nga dili ka makabuhat sa sala. Pwede na siya kaayo. Ngano? Ang Dios naghatag na to og free will. Sa manang free will?
freedom to choose. Yatagan tag freedom aron makapili ta. Na unsa man tong buhaton? Kinahanglan nga pilion nato nga dili ta magpadayon sa pagpakasala. Kay ayha na mabuhat nimo ang sala, namili na kadaan. Kay kitang tanan nakabalo man taon sa sala, mo na mili ka. Mingon ang sala, buhat ako. Mingon dayon nakaasa kay buhaton ni nako, dili. Buhaton ni nako, dili. Mga mo desisyon ka. Imo bang buhaton or dili? Mo nay gihatagan ta sa Ginoo og kagawasan sa pagpili. Mga kumupili ka nga magpadayon ka sa pagpakasala, wala nimo nasabti kayo ang grasya sa Ginoo. Kaya ang gigrasyahan sa Ginoo, dili naman magpadayon sa pagpakasala. Ano, ang grasya sa Ginoo, sakit kayo na. Tungod sa grasya sa Ginoo, si Kristo nalansang sa cross, siya nag-antos tungod nato nga makasasala. Nya padayon pagyapon pagpakasala mo ra imong gi paantos, ipasakitan ra nimo sige si Ginoong Hesus. Ingon sa John chapter 16 verse 13. 16:13. Ingon siya, inigabot sa espiritus kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok kamatuoran. Maabot ang espiritus kamatuoran, siya'y magtultol. Oh? Siya'y magagiya. But when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you in all truth. Na may giya ang Ginoo. Kristohanon ka nga, gigrasyahan na sa Ginoo. Ay balang espiritu nga mugiya na to. Kani mo'y buhata. Ang yawa pod, moingon pod, ang ato pong unod nun nga kinasuluran, moingon pod, kani mo'y buhata. Mga mupili ta. Unsay angayan na tong buhaton. Mao nga magalakaw ta, sumala sa giya sa balang espiritu. Dili sumala sa giya sa unod nung kailibgod. Mayon ka nga, kung mutuo ka nga, grasya ang Ginoo, padayon gihapon, pwede rin magpadayon ta pagpakasala. Asa man, mao ba na giya sa balang espiritu nga magpadayon ka pagpakasala? Nga ang giya sa unod nun nga kailibgon, mo nang magpadayon sa pagpakasala. Kinsa may imong sundon? Magkinabuhi ka diha sa balang espiritu, diha sa giya sa Espiritu Santo, o magkinabuhi ka diha sa giya sa unod nun nga mga kinaiya. Mao nga gidasik na ko igsoon aron nga mo function or mahimo nga mahinungdanon ang grasya nga imong naangkon. Mopili ta diha sa paglakaw, sumala sa giya o kabubuton sa Dios. O atong likayan ang mga buhat nga unod nun nga mooy nagasulsol nato nga magbuhat og sala. Kay dito sa langit wala na gyud sala nga padayonon dito. Ay uban maingon sila, unya ra ko no magkuad, unya ra ko no mabalaan. Unyara ko nung maperpekto kung na sa langit, na dili ng padayonon ang dili perpekto. Kinahanglan nga mahimo sa nga mabalaan. Nganong mahimong tang perpekto? Kay pasayloon man ta sa Ginoo sa tanan natong mga sala. Pangay natong pasaylo, tabangan din ta sa gahom sa Ginoo. Grasyahan din ta sa Ginoo. Ang grasya mo na'y mag-motivate nato nga dili na ta makabuhat sa mga kasalanan. Mga salamat sa Ginoo sa iyang grasya. Salamat sa iyang unmerited favor nga gihatag sa atoa aron magkinabuhi ta sumala sa iyang kabubuton. Dalaygon ang Ginoo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.